Maayong adlaw mga kapanginabuhi. Welcome sa atong channel nga nagatuon sa kamatuoran nga gikan sa balaang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Ug karong adlaw atong diskutahan ang siyam kabunga sa balang espiritu nga makita sa Galacia 5:22 antod sa 23. Usa sa mga timailhan nga ang tao puno sa balaang espiritu, makita nato nga anaa kaniya ang siyam kabunga sa balaang espiritu. Sumala pa sa Galacia kapitulo 5 versikulo 22 hangtod sa 23, mingon, apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, 23, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. The 9 fruits of the Holy Spirit. Una, gugma or love. Kini ginatawag nato nga love. Ang tinuod nga gugma nagpakita sa walay pagpili nga pagigugma sa uban bisan pa sa ilang kaluyahon. Kini nga gugma mao ang klase nga sama sa gihimo ni Hesus, mapinasayloon, mapinanggaon ug matinud-anon. Kaduha, kalipay or ginatawag natong joy. Ang kalipay nga bunga sa espiritu dili basis sa kahimtang sa kinabuhi, apan sa atong kasiguruhan diha sa Dios. Bisan pa man sa pagsulay, makasinati gihapon ta og tinuod nga kalipay tungod kay anaa siya sa atong kinabuhi. Kalinaw, peace. Ang tinuod nga kalinaw gikan sa Dios. Kini ang kalma nga pagbati nga bisan pa sa kagubot sa palibot anaa gihapon ang kahayahay sa kasing-kasing ug hunahuna. Kaupat, pagpailob o ginatawag natong patience. Ang pagkamay ng tuson mao ang kakayahang makapugong sa kaugalingon ug maghulat sa hustong panahon, di dali masuko o mawad-an og pasensya, ilabi na sa uban nga ilisod sabton. Ikalima, kaluoy or kindness. Ang pagkamaayo o pagkabuutan sa uban, kini nagpasabot kabuhaton nato ang maayo bisan pa sa mga tawo nga dili maayos sa ato. 6, pagkamatarong or goodness. Ang pagkabuutan nga gikan sa sulod, ang tinguha nga buhaton ang matarong ug mulikay sa daotan. Kini nagpakita kinaiyas na matarong ug matinud-anon. 7, pagkamatinud-anon or faithfulness. Pagkamatinud-anon sa mga saad, sa relasyon ug labaw sa tanan sa atong pagtuo sa Dios. Ang masaligon nga kinaiya usa ka mamatuod sa atong espiritual nga pagkahamtong. 8, pagkamalinawon or gentleness. Pagkamaunungon o pagpakita sa kahinay sa pag-atubang sa uban, dili paspas masuko o kabalo mupugong sa emosyon. Ug ang pangsyam, lasa ato ang gasa